Lady, go! Ayo. Ha? Unsa I love you? Ha? Ingon ko. Ayo. I love you too. Patay. Bungol din yung buanga di ay. Nang. Ha? Unsay buang? Ah, buang juga. Wala pa ka magistorya. Niingon ko nang. Wala ko yung buang. Pagkabungula. Bahala ka diya. Di ta magsinabot na bungula ka. Bahala ka diya. Pagkaugma. Pagkahinampak. Ang bungol naman sa linaasad. Nang, nato din mo ang anak nang. Mamisita unta ko. Unsay bisita? Ikaw may bisit. Ari-ari makadrim po nga ka. Kinsa maka. Mala ni. Di dyan ni kasabot bungula na. Ay, kuan ba? Nangita ko sa mga anak. Kay gibahak. Buanga ka. Kaon pagkagtae. Unsay buslot akong pante. Laruhan ha. Kita rin ka. Paghukod ka sa ngwero buanga ka ron. Na. Mao'y gidanga ta ni ron. Ako na himong buang nga ni ron. Abot mas pante ani. Giabahala ka diya. Lady, go! A few moments later. Na sining bungol ay. Hi miss. Ha? Unsay kiss? Mo kiss ka na ko? Ew. Kaluod. Peh. Wa magay ko kiss mo hang anak gani ikaw na hinuon. Wa gabae. Ini gagabi pa ka mo kiss na ko. Ha? Pag inusara di ay. Asa naman to siya, uy. Gabi naman. Nakis daw to siya nako. Mara siya. Nan na jud taon. Hi, good evening. Karon pa day ka? Bungol. Unsay bungol god? Kay bungol. Hello everyone. Welcome to my channel and don't forget to subscribe. Sana po suportahan niyo po ako. Bye. Thank you.